Madunggan. Hello, live na ni? Oh, like Daman ako sa labi. Mukbang. Mukbang Di challenge. tanawon na ito na kung madug ba ni? So, dili pa na makita. Makita na. Ah, Mo na siya. Live. Okay. Di pa dyan tayo makita. Sige. Ito mga amo. so ang pagkaba na yung viewers. Isa. Thank you. I think mo appear na dira. Sa ako sa ni pang share kay basi walay nakabalo nga nagbangta. Nag-start na kang eat. Ako may suya. Sorry. Ang cake, pabutang nga siya daan. Lasang cake kuan man. Naman. Dessert man. Ano ba? Anay na niya. Courses ba? Hinaya internet. Uy! Basing mao na wala man ang view kay inay internet. Moingon man na if disconnected. Lo. Lasang cake kuan man. Marag kasag naman na? Victor. And i-share nung ko sa Marag kasag naman na? Paghin ko sa imo ha. Please ko sa imo ha kuan ba? Facebook. Dugay man na mo catch ang kuan. Ay wala kay din nato na promote. Nanay one view. Kita man na. Ano? Okay. Nya. Anya. Kuan ni mo. Divided we fall. No, 9-5 oh. Hello! Hello. Tansa. Ko sa ko kay Thank you, may viewers. Cleo. Ayaw, hutda. Ako na silang pandunggot sa kaon. No, yummy. Madungo guys. Murag di pa ni mukbang quality mo ang microphone rin. Lagi, hindi Ako pang ilay exage. ASMR. Ato lang. Di pa ni pang... So, kung ano siya? Greenwich na hot and fresh. So, ni. God.
Mojus bagyan Mojus akong ilaan eh. For your viewing pleasure. So, ano nga itong buhaton, ani nga mukbang ba? Kaon. Number 1. Number 1. And then, if open sa ko na mo yung mga financial questions as AXA financial advisor, pwede na po. Bitaw. Or any financial advice. General financial advice. Ilan ang specific di kayo kay kuan kanang a financial advice for one person may be different sad for another person. So, general financial advice. Sa Cleo, niingon ka nga manghatag ko o ali? Kain tayo. Kuan siya. Nasaan mi dire? Spaghetti, lasagna, Carbonara. Pizza pie, of course. Ay, wala di spaghetti carbonara de eh. Asa imong ganahan, Cleo? One lang. One lang imo ma-choose. So, mag-check lang ko diri sa akong phone. And of course, special thanks to my fellow Toastmaster of Mactan Toastmaster, Drew, for the Gordon Blue. Specially for delivered. the cordon bleu nga gi-deliver niya ganina as well Dili as ni Greenwich. some of the foods here kay care of amo ang Mactan Toastmasters Club president nga si Andrew Siliza. So, plug lang go real quick. If you guys want to like start on your communication skills development as well as hone your leadership skills kay our Mactan Toastmasters Club is open and ready to welcome you with open arms so that we can learn viewers. together. Hello, Yes. 11 viewers. Hello. Leave a comment. Oh, kanang So, Simsa. and of course, special Simsa. thanks to thank you for viewing our mukbang challenge. Some of the okay, For those of you who just arrived, one of the other purpose aning mukbang challenge is if you want to ask any financial related questions as AXA financial advisors, I'm open to share my knowledge. And hello, Jackie! I miss you, Hi, Jackie. Jackie. Nugayan na nato nagkita, oy. And nako noy, ganahan mangayo. Sige, oh. Salap. Mga so, saan itong storyaan una? Or nag-aunta dere? Ito Or ano kalami nila, ang Gordon breakfast, Blue. ani guys, kay para lang dyan. Makaunay na mo tanan, kay medyo daghan-daghan dun siya. So, partly sad na nag-ingani mi kay advance happy birthday mani Yui here. Yeah. Turning 23? 21! No. 23? I am, pila na dyan akong tinuod ka edad? 23 na baliktad. 32. So I'm 32. Oh my goodness. Drew, lami asa imuhang Gordon Blue, Magalaw grabe. ko ano ba? The best good. Ako Na lang Gordon yung- Blue ako natilaw. Ay, look. Pasensya na guys. Usually makakaw ko Gordon Blue mga catering man. Pero kani mo ni pinakalami. Yun. Walang plastikan. So up next, my Greenwich pizza with pineapple, ham, ang sabi niya na flavor eh. Oo ko ba? Marag, kanam din Na ang, green bell pepper. kanam din ang full house. Sus, kalami sa Gordon Blue ako pang gitagamtam. So for naam dyan ay battle or debate ba na Hi, Pineapple? Mike's! Kung sa pa man ang naadara. pineapple on pizza? Do you approve or not? Pineapple on pizza? Me, I do. I do. Thank you, Pineapple. Jackie. Dungan na lang taog paniud to, Jack. Also, ako tig-plug, no time sa baba, mag-plug sad ko na my friend is watching si Micah JD Estella Char. Hi, Mike! Uy, Micah, number 1 fan na nako. So, if ganahan mo, maminaw o kanagaling iyahang interpretation of mga Disney songs and other like classic and upcoming songs kay Ako'y ga-train ni Micah ba?
Oo, siya ko na yung trainer. Siya ko no ang trainer. Kay, you can watch her YouTube video. It's Hi, Chuck. Micah JD. Hi, Chuck! Then sa maglisod jud kog tan-aw sa mga comments there sa akong phone. Hinay jud ang among internet. Ang chalap. Dagmasla dyan yung globe o PLDT. Anyways, storya na ako na yun. Sa manimuhang ganan i-chika sa mga tao. Actually, wako nag-prepare biya agad kay akong gisigurado prepare ang food yun. Di na dyan nako feel ang braltohon nga pizza. I mean, lami ni siya. Lami man ang Greenwich, but kaya kabaw jud ka nga napa jud mas lami ani. No? Di na ko ganahan mo ka Ubianos after eating Greenwich pizza pie. Lami man daw itong Ubianos sa una. Bitaw. Kaya namdam 1 year pa, maganahan ko balik og Alberto's and Ubianos. Mojo sa giming ako mojo. Lahi kasi. Muna akong paborito. Mas lamit na sa fries, no? Sa may Fancy pa ba? request nyo kanon ako, wala may financial related question, wa sa ko i-prepare. Kuan, naami. Kuan dere. Naami. Cheesecake. Thank you so much, Drew. So this cheesecake is from Edith's Homemade Baked Cheesecakes. Edith. Homemade baked cheesecake. So it comes Commercial. with different flavors. Like blueberry cheesecake sa ito na kay ko. Bab, pwede dili ka mga iyo. Ano ako, ano. Pwede ra. Paako mo. Sige, siya. Nga, naa siya Instagram. Ako nang may i-post, no, somewhere. So, after this kanang live one, if ganan mo rewatch or i-check ninyo kung unsa amo ang gipangkaon, ako lang ibutang siya sa description box or sa comment section. But kung ano siya, kanang homemade baked cheesecakes. Edith.s cheesecakes. Muna iyang Instagram. Looks So, good. Yes. If you want to try out this cheesecake, nga I'm sure lami ni siya excited na kayo. Ando na si Toastmaster Drew. Hi, Toastmaster Hi, Drew. In Thank the you house. so much, Drew. Here, Edith's homemade baked cheesecakes. Yes. So later na, dessert ni siya. Napasad ko Doon sa yun. kuning mga Actually, mas ganaan ko unta meaty food. mag-dessert. Pwede mag-dessert na lang. Naghimo ko ako ang dessert dayo. Kuan pa day. Naghimo Mukaan pa ko ko- next sa lasagna. milk tea. Kay nagsige na kong palit og milk tea og murag di na dyan siya maayo. So kani is homemade milk tea, condensed milk, and brewed tea. While Nagtulo siya, babi. Mugito na ako, nag-andam ko dira Up og next. paper towel. Lasagna. He likes to eat Greenwich lasagna. Pagstorya sure na lang super sa yummy. kuan uy kanang man ato ang purpose diri nga mag-answer mo Lagi kay na distracted financial digos pagkaon. Grabe, Jude. Nag-try sad mi ani one time sa Kogi Q. Nya di Jude siya kay wala Jude kanang hilom Jude kay siya while nagkaon. Di Jude siya pwede magmukbang. Wagi ang Ginoo ba sa mga ng mga Pilipino. Dito. But open to questions ko. Meron sa may. Pagkuan na lang, start na lang sa conversation. Sige. So, as AXA financial advisor, I can give advice about how much insurance do you need and why do you need it. So why do you need insurance man? Risk management para protect you against Medyo ang cordon bleu, mga no? unfortunate possibilities of life. Ma-order ba ni? Sorry. Sige. So you have to know how much insurance you need. There is such a thing as overinsured. And ang kabatian ng ma-overinsured, some people may think nindot, but being overinsured, masayang sa imong money kay you can also spend your extra money
for other things like investment and of course, excuse me. So too much of a good thing is still bad. Right, food for mukbang. Bito. Nami as Palihog ko sa straw. Thank you. grabe kalami ang lasagna. Oh my god, lasagna. Naayo ko na, babe. Eko spoon, please. So, unsa may different types of insurance di ay? Sa AXA lang, if I may share, Mm. we have critical illness insurance, we have accidental insurance, and life insurance, of course. Yeah. Personal gina mo insurance, unlike na HMO na gi-provide sa ato ang mga companies, sa mga employees, mawara if mo resign na ta. So kana forever na mo sa inyong insurance. Di ko mag-lasagna, mag-carbonara ako. Asa ato ang carbonara? Pizza. Next sa pizza mo, balik ko sa Gordon Blue kilometer kay Gordon Blue. Cordon Blue? Gordon Blue. So, na ako'y Dugo na ko sigtawan ng Gordon Blue ba? Sa'yo din na? Cordon Blue. Gordon Madyan na siya. na rin. I-correct good me guys kung kinsay sakto na mo si Gordon Blue or si Cordon Blue or basig lahi dyan ni nga na ba? Drew, unsay nga na ni Drew. So the next one is kanang naami Carbonara. bacon carbonara. Di kay ko fan of carbonara kay Filipino style jugo na spaghetti but O Pila ra? mag-order man ta mi o katong spaghetti pan. Unfortunately, nahutdan ang spaghetti bulakaw. Ang spaghetti bulakaw, ang Jollibee bulakaw og spaghetti niya. Mga man dyan ay paborito ni grabe Sir na mo Christian. na spaghetti no. Lagi. Lagi nasad ko. Medyo lang. Lamay sa buhol. Asa mo? Ganahan ko rin na challenge. I-challenge ko ninyo every week ani guys. Okay. Oh, salamat ni Axel. Asa na to si Axel? Oh, si Axel mo dyan Medyo naka-trigger ani. invite na si Axel babi. Ikaw, sunod Di na ko mo gamay itong kutsara kay lami dyan yung kinamot. Daw. Na-question si Andrew. Why did you join Toastmasters? Drew, nag-advertise na ako sa Toastmasters ganina. Pero yes, why did we join Toastmasters? Unsa man na to ang rason na to di ay? Ako kay story ang mga tao. Inya, I want na pwede na ko mga confident ko mastorya og mga dinaghan na tao para mas daghan ko mastorya. But tabian jud ko pagkatao bitaw nang hili ko og kanang mo meet og people, social gathering. Social Oh, hili ko ng social gathering. In fact, kanang daghan ko barkada. Bitaw. Sakto. I have my relative friends, my Diho friends na wala pa join ni Vio dire Diho friends. Asa na mo invite me Diho dire. Pa-shout out ko na si Jason. Hi Jason. So, Jace, naamis kanang special, kanang Mark thank Bato you. in the house. Wait, mag-thank you sa ta ni Jason. Ganong mag-thank you man ta ni Jason. Son. Ang video nga ang kanang camera nga among gigamit karon, camera char among phone og kani nga phone nga looks super familiar, son. super kay ko Duha akong gipalit ana son. Duha akong gipalit ana. So koan kay thank you kayo ni Jason for Dapat na kay commission sa Huawei. Oh, thank you kayo kay ang among phone karon is a Huawei 5T phone nga gi-refer ni with high reference ni Jason Yu. And then paghuman ana kining tan-aw sad ko sa mga videos ni Chrisman. So Chrisman is also one of our friends from work before. Converges. Oh, so naa siya YouTube channel sad. So if you want to check Outthinking, out, outdoing, out of business. dili tanaw. Shunichi ka na. Pero ko an kana if ganahan mo makabaw sa mga features sa Huawei nga 5T
Nova 5T phone nga nindot jud kay siya nga phone, hindi kay siya mahal. Kay adto mo sa kang Chrisman nga channel XMNN YouTube channel na niya. And again, thank you kayo ni kuan si Ray Walay Drinks basig matok-an. Bitaw, perfect for streaming. Kani Nakoy water first time diri streaming. and nasa mi paggawas na koon niya. Royal True Orange kay wala na coke, ilabas ang kulit. Mayo kay nga Or- mga advertisement. Sa Filipino pa gilantan ka. Inom kang Royal. Ginumdum jud ko ako ang papa sa una kay basta masakit ko kay maghimo na siya glamaw. So Royal parisan og condensed milk, butangan og sky flakes niya, butangan pa jud og kanang melon, kanang cantaloupe. Lami kaayo. Oy! Samson! Oy! Musta na mga brand? Guys, elementary classmate na Pagkuhan niya, ako. morning heartthrob na mo sa USC. Mo ba? Oh, So, sa business administration. kailan mo, kabatch mo sa college. Blackmate Classmate na ako pag high school. Schoolmate na ako sa Southwestern Okay. University. Is Kuan. Samson from Orhelio. Hello. Nya, ay di tam sa balik gud ato ang kuan nga Toastmaster. So lahi mi og reasons ni Christian for joining Toastmaster. So siya gusto siya kanang mas ma-develop pa jud ang imong communication skills, no? In like for other people nga makikstorya ka, pero ako kay Ano eh? Aksa. bag-o ra jud ko pag November ko nag-start og YouTube, and then naka-realize ko nga hala murag lisod jud kaayo makikstorya sa camera. So lisod kaayo to makikstorya sa camera, and then naka-realize ko nga kanang daghan kay kog kanga, daghan kog nya bisan asa ang ako ang thoughts kanang scattered kaayo ang ako ang hangtod man karon, pero na curve jud siya. So moto nga nangita ko og kanang public Hi, MJ! speaking. MJ siguro ni? Di ko klaros na akong. Sorry. So, nangita kag public. So nangita ko og public speaking, nakita ko nga naatoy free sa una sa Cebu City Library, and then Toastmasters di ay siya, and Mactan Toastmasters Club was doing like a free Oh. public speaking seminar. Hi Lan! Quick shout out sa ako ang pinakagwapo, Unit pinaka-master na unit head sa AXA under Wealthy Minds branch. And our team is named Team Anchor. I-post na itong name sa Anchor Financials. Anchor Financials day. Hmm. I-post na ang kuan bro, ang itong meaning sa Anchor. Nindot yun na meaning, very inspiring. So, Ito, namin murag mission statement ato. Anyway, so moto Alanis Gajardo! sorry anak ka. Ano? Moto nga koan kanang nakita ta sa Mactan Toastmasters, dugay taning sign up, di ba? So nakaadto mi December ta sa ilahang free nga seminar or unsa o seminar, and then ning sign up mi May na tani sign up no the next year. So sige ra may guest, like every month may mo visit sa ilahang club para mo guest. Oh, Tolits! In the house! Hi Rang! Kanay si Tolits mo niya ako. Si Mark Lawrence Bautista. Mo dyan yung Ayun pinaka-idol. yung kasayop si Mark Bautista na siya. Masikat ni siya ni Mark Bautista. Sa jiu-jitsu ni siya nakakuan. Nasikat. Oh, nasa si Erickson Nasa to? Yap. Oh, si Erickson Yap. Mao na kauban na mo ni Ace Samson. Actually, kani sila Erickson Yap o si Ace Samson, mga Toastmasters ani sila. Pero lahi pagkaklase nga toast. Beer na toast, Red Horse beer na i-toast na sila, mga master. Mga master sa to. Pero, pwede mo human ako sa kustorya. So, kuan mo na the long and short of it is ning join me, but before me ning join kay ning guest jud me og pila ka bulan. So if you guys want to like start on your kanang public speaking skills, if ganan mo improve, naamoy kanang gusto mo mag-start og YouTube channel, if financial advisors mo niya ganahan mo nga naamoy mas dako nga Bro, confidence para mo pizza pie.
So na, para makistorya og mga clients or mga prospect ninyo, then you can definitely join our club. Again, that's Mactan Toastmasters Club. Dili mo kinahanglan ma-member o sa, pwede ra dyan mo join sa among guest. Namin mga Zoom meetings every second Saturday of the month. Drew, i-post ra atong next meeting, Drew, basig na interested. On the 26th, nami, no? 26, no? Mm. So correct us if we're wrong, Drew. Pero, kanang naami meeting. Erickson Yap, Master, Toastmasters, ano? Toastmasters, rin Dagay first. nag mga Toastmasters diri no nga nananaw. Mga karaokehan na to, Maniod doon sa to Garris ta. Main. Musta na ka? So, nasa rin ka ron, oy? Napa mo ka, Cebu or nang abroad ba mo? I think nang abroad mo, pero di ko sure. Ay, hi Jor! So si Jury na, di na si MC. So nagtanaw daw ang ako ang pag-umangkon nga si Santino. Hi Santi! Ah, si Jury Santi Day, oh. baby. Hi Jor! Hello now nato. Hello! Thank you for viewing. Oh, mas- Viewing my channel. No? Ah. Channel ba ni? Channel din ako pero ako aning koan. Ito pa man ni Drebi. Ganaan ko mo tilaw sa carbonara, be. Lami man na. One bite ra kay di ko number 1 fan aning carbonara. Filipino ko all the way. Nato ba tayo main meal dira or desserts na natanan? Dessert na natanan. Dessert no? na tanan. So, hot doon taning mga... Daghan Ano man kayo to? to sa kung huna-huna nga food niya. Pag abot karon kay di man kayo siya. Pero ang pinaka-special na dessert natay Cardinal Bake Shop diri na atay edits na say tawag ni Cheesecake. Pero ang pinaka-grabe diri kay kanay jud. Mo na siya pang Potassium. nasi tita Babio. Mami ni mo. Hi, tita. me. Sagdi lang, me. Kaya paningkamutan ako nga dilihot doon ni Christian ang pizza para naapa mo salin. Nakabala ka. Nakalimot na siya. Tanawa, tulo na lang. Usar ako nakaon. Okay. So, dili, bawal na ko sa pizza. Alright. Pero ako rin hot akong lasagna. Hotay mo lasag na. Ako rin lasagna. Meant to Mga be. anda may paniod to. Lami kay ang cordon bleu. Grabe ang Gordon Blue. Special na special. The best gift. Bro, Walang ibaligya. plastikan. If baligaan ni mo ang cordon bleu, i-comment down below kung asa ni mapalit. Basta saging, labing, Alanis. Master Alanis. In the house. So mga itong i-post na ni Andrew Seniza, mong pinaka-artistahin na presidente of Macnam Toastmasters. So next naman na event, September 26, 6:30 p.m. Bitaw. Actually, ingani sa usa ka reason na nainganyo dyan mi sa Mactan Toastmasters kay Naikaon. Naikaon oh, mi. Gimingaw na dyan mi sa kanang pagkaon sa Bisag di mi member, gipakaon dyan mi. busog dyan kay may kanuna dito. Usay kay like may nga di nanta mag-dinner ay kay nabita tos master. And of course, ako sa ni-advertise syempre ang ako ang affiliated na insurance company. The number 1 insurance brand in the world, AXA, strength in numbers. So as you can see there, why lain pangalan na AXA. No matter what country you are in, it is mo na paglitok niya. Bisas Japan na walay sa mga walay letters sa Japan, walay Walay R, X. no? Bisa mga Japanese makalitok. Oh, AXA. That's why we named it as AXA. It's actually an Italian company. Oh, dili na 200 siya, di na years siya kinamaking. AXA. Unlike what other Actually, people na mo think. basa na AXA. Oh, mo gani but unlike so i-correct lang na nato nga AXA dyan na siya. It's a made up word. Lami anjo kasi mong lasagna no. Kasi mas Lami lami. ang lasagna. Lasagna sa Greenwich or Jollibee spaghetti. Ay, forever juga na Jollibee spaghetti. Nga naman. Sorry juga yung Nga naman. spaghetti boy juga forever and ever. And ever. French day si Aksa, sorry. wala ko naglibog sa asa gikan si Aksa, but naglibog ko abi ako ang Italian Express ra. sorry bro. French day, French. Mingi nakapasar ka sa mo. Silingan naman na sila, diba? Italian of France. Silingan na ba? Dili. Dili kayo. Pareho rin sa continent, Europe. No. Silingan lagi. Namin lang ang kanon. Dugayan ako og lasagna. Murag
murag kuan, murag taga Pardo o taga Toledo. Silingan jud basta mag-abot mo sa gawas. Silingan din mo. Taga Pardo ko, niya ikaw taga Toledo ka, silingan dita. Nag-watch Sige, daw bisita si niya. Zizi. Hi langga. Hi. So, dili maguol Z kay na-adre food later na sa Nahurot ako lasag na. 1 week ba yan niya ako ang birthday? 1 month ba niya akong birthday, di ba? So, kanisan. Balik sa kuan sa Jollibee Spaghetti, di ba? Seryoso. Sorry kaya. Pero ako dyan yung ipagawa sa shout out to the world yun eh. Jollibee Spaghetti, mao dyan ako number 1. Oh, Jollibee nga store nga gi-open sa UK. So, imagine na nga, ang ubang negosyo naglisod na to keep afloat. Hi, Darl! Hi, Darl! Na si Cyro R, di ha? Cyro R, the house. Nag-watch food ko. Mga anta, Darl! Nga, anta, Darl. Alo, wala dito nakakuha ni Kaki, no? Nakadumdum na kong kakingan pag abot ni Darling. Associated, Darl. Associated na dyan ka. Number 1 endorser na si Darling o si Kwa. Sa kakingan. Ano naman to? Papa Dales, day. Papa Dales na ang bago name niya. Ingon si Darling, ikaw lang ang pinakaulit og spag nga akong nailhan. Oh. Bitaw, grabe. Bubalik din ko sa Jollibee Oh, Spaghetti. sige. Balik na sad ka. Ever since pagkabata ako no, makatiwas ko og upat bisag 5 siguro kung naay kwarta si mama, sugot ko 5 ka spaghetti sa Jollibee. Mahurot jud na bisag bata ko mga grade 1, grade 2 until now. Nya sugot ra kay ko i-challenge ko ninyo laban ang librihan ko ninyo pakan ang yung duha ka family pan. Bitaw, ingna Kira. gud mi sa kung daghan ka ini og kanang heart. Heart ha, specifically heart. Kakingan ni silog. Kakingan. Pero kung moabot ni og pila ka hearts, imong gusto. Unsa man? Para mukaon ka, Sorry. magmukbang ka og Jolly Spaghetti Challenge ka. Bitaw no? Pila ka hearts? Pila ka hearts imong kinahanglan. Ambot. Usa. Pwede ra usa. Usa ka heart, mukha akong 5 ka. Sige, kanang kuan lang, expectations lang. If moabot ni og bisag 50 lang jud ka hearts. Ala, kadaghan sa hearts. If moabot ni og 50 Yes! hearts kay Mana, nanadyo ko excuse. magkuhan si Christian. Bahala ko ba budget? Basta kay, na naman, we have to deliver our promise. Sunod na sa week ha? Challenge sa tamo, heartbeat. Next week na sa... Jolly Spaghetti Challenge si Christian. Sige, next week sa Saturday. Ano, excited na ka ka? Excited na ka ka? Ugma lang. Ugma na na yun. So, spaghetti tanan? Oh, spaghetti ro to na. Kanindo to na. Magpagalit lang siguro kog sbaro. Ay, ang sa pag-pronounce ang sbaro? Barrow. Baro. So, apparently, ang sbaro is baro pag-pronounce. Pakunta na si Mark Lawrence Bautista. Tolets, nag-debate man mi ba sa ang paglito ka ng SBA RRO. Sbarrow? Or Barrow? Kaya ko, magpalit ko garlic bread sa baro. And then, imuha na ito ng Jollibee Wala, no spaghetti. backing out na dyan, baby. No, dago na sa heart na, oy! Abi na ko gusto ka heart per person. Kuha na tong Pwede budget sa dagdagan. Kuha na tong budget sa tuitions mga bata. Tama. Di ko mag-uol kay fully paid na ang tuition fees ako anak. Imo ang anak ang problema. Para maka spaghetti challenge na ko next. Patay ka Ingrid. Ay, sugdan na siguro na to ang mga dessert. Mga dessert. Yeah. Dessert ba ni empanada? Pero di mo no? Dili, kana sa day panod. Kasi grabe na jud ko like kanang grabe kay akong paningkamot kay daog din ako actually sa Mactan Toastmasters Club. Thank you Mactan Toastmasters Club. Thank you Drew. Kay gikan Thank you, ni Darl. daog din ako siya ka sa amo ang Slow Ghost Night. So nag Slow Ghost Night may niya usa na surprise need Kachilya? the sige kachili. Careful. Thank you. Di na to tagaan og traumatizing show. So, Unsa kag na? be careful. Unsa kag ganang ko ano ganang mukbang gone wrong. Saan man eh? Sharp di na.
Lagi kay mayo kay ning pagkabaid. Lagi. Lingaw mang baid biya, guys. Kasaway na magbaid lang mo na way rason. Kabaw ko si Arang. Baid lang mo. Ganahan kay Baid. magbaid. Oo. Si Mark Lawrence Bautista nindot O, kinag si mga Kaki kutsilyo mas na, mahal si pa sa Kaki. iyahang cellphone. Lagi. Ginaki ko ito imong bago katong gi-post nimo sa imong Empanada. Ay, si Darling hilig sa kining impa. I know you, darling. You love this impa. Thank you so much. So, kani siya kay currently by Mr. Pizza Nada. So, pizza na, empanada pa. Wow. Nindot gito. Nay naabot ba na familiar ko pero dili lang maklaro yung name. Pero hi sa mga nang bag-o nang abot dira. Hello, thank you for watching us nga mga on. May tag nalingaw sa mukhaon dira. Na-capture ra sa ang mga tagamtam na mo sa mga crunches sa mic. Mic na fluffy kayo. Mura siya. Dead cat ang tawag nga. Dead cap. Wow. Hangan What niyo, a beautiful name. Pepperoni ang sulod niya. Mojos. Walang kamatayang Mojos. Kung saan ka man. Basta may Mojos, happy. Oh. Ba't ito? Ang dami niya siya. Wala kay gravy. Pepperoni na halang. Ba't nga? Nagalimtan ng gravy yan eh. Sige lang. Be, tilaw kong lain. Alright. Pabasa And mo then, ang tanan. excited na ko sa akong spaghetti challenge. Yes! Lami kay rog flavors ba? Thank you kayo. Lami na. Empanada. Ano saan siya na flavor? Kani siya halang. Describe niya siya. Ano saan eh? Marang pizza. So, gikan sa rin ako ni Toastmaster Andrew. Iyahang empanada. So, if you'd like to order, naroon na siya dito sa mga viewers. Oh, i-PM na siya. You can maybe ma-post ni mo, Drew, ang price. Ang fries. Oh, sakto bitaw, Darl, ang spaghetti, di makahappy na ko dara bisag asa. Bisag siguro, pasyente na ko sa hospital, spaghetti, lipakaon ko pirmi, bahala ko sa doktor. Oh, katong nagtonsillectomy si Christian kay. Kaya Spaghetti. pila ko kasakit, pero bahala, spaghetti yun. Mabi, ay. Hindi mo na. Milk na? No? Ako na yung last na cordon, okay na. Ay mo na. Madugan mo ang kagikaon. Tunga ta. Siguro tag paggawas din mga dessert bit. Okay? Kay maupdan ni Tita, wag mo madala na Tita niya. Lutuan So daw ka ni na-open ang Alanis. empanada. Lutuan daw ka ni Alanis. Oh, sige Pag- bro. Sige. Ugma na ba tayo bro? David, next week. Okay ra kaayo nga kuan. Happy na ako birthday bro. November. Oh, November 2. Ang birthday ni Christian. For the Far. Oh, lagi na. Di makalimtan ang empanada para birthday. Di, kabalo man ko nga. Ako ra gyapon mo organize ana ba. So wala ra gyapon problema. So, nanggawas na ito mga dessert diri guys. Ganina, back again si Edith's cheesecakes. Na blueberry, kaning red velvet or Red velvet man red siguro, velvet, na? Dili man tiyan red velvet. Ay, I think ko ana ba kanang strawberry. strawberry Cheesecake. Lumi siya. Dami guys. Oh, sus kalamay sa buho. So tanang pagkaon nga gi-deliver ni Drew today kay very very yummy Drew. Na mga taga paborito BBP na diri. ako. Bitaw, if na mga taga VBP, Shout out sa mga VBP shout out diri pa kanang mo dira. comment mo. Nana akong Toastmaster friends, AXA friends, our family day, AXA family good, and Toastmaster family, na Converges family, and of course USC family or Sesame Street family, Scorpio Babies Rock. Practice na bro, practice. Anas darling, kalag-kalag lugar. November 2. Wala with VBP friends. Ang pizza nada kay katong atong empanada katong pizza nada kay gikan to siya Park Mall. Be, unsa man na kani ako Ko ana siya Graham. Graham ang ako ang cheesecake from Abi na ko Edith's. mo kit-kit ra ka. Kit-kit ra lang kit-kit ra may na. Mana ra ko to. Actually, busog-busog na biya ko. Ano ba tayo sige tagtabi diri na busog-busog na ba no? Lagi may magstorya tao ka ng meaningful sa si Goan be kanang asa matong storyaan. How's life? Life is such a
deep, and ano ba? Sige, table topics ko na ba? Lami. Lamig, ay, sakto kung pipili. Ako lang bi, half lamig. Ay, no? Lami, tiyo. Uy. Lamiag na ako na. Lami siya dahil lamig siya. kayo. Edits ko. Saan ka pag-order ni Drew, no? Pwede ni mo ma-post ka, Drew, sa pag-order ng Edits cheesecake. Drew, butang good ang number. Ani, Drew, lami ani. Uy. Tsala. Ang Hey, order mo. Kung naamoy orderon sa tanan nga, mo ang kuan. Mo ni ang number one. Toastmaster Ronji. Hi, Toastmaster Ronji. First nga, dapat ninyo orderon kay ang cordon bleu, kay lami jud kayo. Second is kani. Or kani o gani. Kay inyo haning lunch niya, mo ni yung dessert. Ano sa pamayawa na ako na tilawan diri? Ang cardinal, baka katilaw cardinal. Oo. Cardinal Vidal. Cardinal Bake Shop. Oh my God, ang blueberry. Mo din yung paborito sa tanan na Aslom mo ng blueberry, no? Bro, aslom na siya, no? Aslom, niya, tamis, meat. Asa na ma? Oh, nanadyo ng utana, Drew. Kailangan dyan mo po si Darl Romarate. Nung utana Thank you, asa Ronji, ni na for the greeting. kuan. Asa ni ma balik. Lami abi okay tagin. din. Lami, Unsa ni okay. siya nasa cheese Mo na ang ni, no? cheesecake, na mo na ang topping, na mo ni ang kanang crushed graham. Bihay. Ayaw ha, dili hilabtan ang blueberry ha. Better tasting than Dove. Sana Dove Street? Bitaw no? Better siya, no? Mo jud. Mayo na. Sa uyab nino kay nagtikamayo na jud ni siya mo discern og food. Sa una parehara niya ang lasa sa instant kanang Nescafe nga kape o Starbucks pareho ra daw. Karon kay maka-gets na jud siya sa kanang issues in life anang mga moinom jud og kape. And of course, ang last na dessert, labing. Lami ang ilahang mangga ba kay mangga sa ilang cheesecake. Yummy. Kung na yung mga VVP people drin, no, nadyo sila yung meme na kung anong saging para labing na. Ni Paulo Matthew Mendoza. Uy. Stick. Diday, papel. The best. Nya karon kay nag-try man ko na mag-build og muscles. So I learned na ang saging is one of the rich in protein. So kinsay mag bodybuilder na kay eat more La. saging. Koan. Kung ganahan mong makakita sa workout routine ni Christian, paghatag mo anang wow nga Right? nga ka ng wow. I love workout spaghetti lang Mo workout. Every day din na yung workout. Spaghetti, ha? Normal na siya tanawon, pero kung pahubuon na ninyo siya. Grabe Pahubuon? na siya. Time sa kaon sa kung aning strawberry nga cheesecake be. Oh, gana si Darl Romarate sa doge. Quarantine life was good for them kay nang lean yun na sila. Na consistent ang mga exercise. So na uban na quarantine nang dagko kay lami ang juga ang balay good laban na kita rin muluto or na ay lami kay muluto sa Na fast food? si kuan ay si Aram og si kuan Si Arang, og si Sai. Kaya nagreklamo si Sai nga nanambok na daw siya kay lami kay muluto si Arang. Ay, Ang secret ingredient niyan lang is ang katong 2,000 nga kutsilyo. 2,000 ba to? I think more than 2,000 to. Space knife. Grabe. Ang dili naman tayo crispy. Kubo, please, bro. I don't want to bro. Exercise na. Moderate exercise na para healthy ba. Di na yung na magakuan. Pero nag-try ko build og weight good kay daot manggay ko. Wow. Nayuban magpaniwang, nayuban magpa-build o magpadako. Oo, pero kaso na protektaan nila, naaalay lawas na sukol. Kani kay mapalid mo to sa hangin. Char.
Sige. Nang dahil sa mahalo na ko. Kita ato dahil nindot kayo, no? Japanese. Kita ko giposto ni Arang. Murag espada ni Batusay, eh. Ay, lami kaayo akong homemade nga milk tea. Pwede ra jud i-homemade ang milk tea. Wala man si Kaking. Ay, mukunta ko ni Kaking kay wala ta nakapalit og Lagi, ilang no? kuan. Nawaso na. Say, ato lang i-plug si Kakingan. Sige, please plug Kakingan. Oh, di mo siya actually kakingan. Ako na, bugal-bugal na name niya, katong before na official name. And I think wala niya nagamit ang kakingan kay nanay lain nakarehistro na. So mo to ang official name is akong amigong pinalangga is Nga, Papa lami Del kayo nga- Silugan. Lami kaayo mo luto. Lami kayo Lami kayo luto. na tapa na walang kapareha. Mayroon kay kanta. Sisig na sisig. Sisig na lami na lang. Lami. O kanang Buffalo wings. Buffalo wings. Nya pila ang price range 100 to 170 ra. Oh, grabe. Sulit kaayo niya. Daghan ng kaayo niya. Makabusog pa jud May niya. mo-deliver Lami siya. pa jud kaayo. Mo-deliver siya Within within Cebu. Cebu City area. But pwede man gihapon, di ba, ipa-deliver lang ang food. Like, Like, pwede naman sa siguro, lalamove. Lalamove or Maxim or sa pa na inyong preferred. No. Pwede sa di-pick up. But, lami jud ang kakingan. So, unsa na, kanang... Papa Del Silugan. Makalimot jud ko sa imong original name. So, Papa Dale's Silugan. Okay. Nida ko ka, bro. Kay lamim sa kamuluto, bro. Good, I know. Dito. Excited na may anay mong spaghetti lan. More time to cook na juga na stuck ta inside sa balay. Muna. Unsa ka tagaan tag mga sponsored food babanon niya ato ara imukbang sugod ka na. Sa may sponsored food. Like inana like paladaan ta og food. Nya atong imukbang sugod ka na. Oh, sige. Niya, kada adlaw. Sugot ko na. Nidota na. Kay feel na ko manambok jud ka ana ko inana nga kalaki. Kay dili sa may nani kadaghan ang mukaon kanunay ha. Sana all glass skins. Ito na? Sana all glass skins. Uy, si Mai, mandini. Hi, Mai. Kamusta? Ko siya glass skin ta. Mas man eh. Kamusta? Pero ko amo ang usual nga Miss kaon. you, Mai. kay- O, daghan ko mga concentrics and converges na ako ano eh. Lagi. Supporters. Comment mo if taga kanang mga ex-converges o Ex-con? mga concentrics. Ex-concentrics. Kani sila murag nasud ni sila na converges pa pero pag prad nila adto na concentrics. Bago pa din sila. Kag kita like converges man jud ta. CSA team. Sa istoryaan ko na nato. Unsa man nato ang BPO Life. BPO life na to. Unsa gina sa una, di ba naman na yung Facebook sa una nga. Big part of BPO my life, Confessions. Char. Big part kaya nag-live sa ko ang ano eh. Converges and concentrics kay halos 9 years good ko dito. Ako kay murag At to ko 5 or 6 nakapuntanan. years. Good and Ugly. some bad. Bitaw. Bad kay overspending ba no kana lingaw magud ang nindot jud sa BDO BPO is Video. we find ways. BPO kay ang camaraderie magud ang team, team outing, lingaw kayo, miss that life. Unsay sekreto sa inyong glowing and young looking? Kuan bro. Seryoso? Nindot mi tan-aon og Suga bro, suga. suga. Kaya beauty sa camera, sa phone, abot 20. Wala na lang ko gikuan oy antay kanang kuan jud ko. Unsay tawag ana? Kanang filter kanang face filter. Di man ingon nga super anti but kanang I prefer not to. Pero lighting na siya lan ha. Basig niya natinga ka nga inana jud ang amo ang glass skin. Lighting lang yan. Yeah, I think nahurot na nato tanan. Actually napay nabilin pero isalin man ninaw ako ni Dunday babi ako. Ayok anang ay pwede to nga tani. Okay. Ay di like bite lang ko ako like it. Pero dami sila tanan.
Pero, nga ba tayo sa... Oh, ang ube cake, ang birthday cake na gyud. Kani para ako ni Gooey for her birthday. Ay, dara. Kapit ako. Dara, lang sa to. Aw. Nga. Ah. Last but not the least, ube cake, Cebu Cardinal Bake Shop. O sana rin ako katuig kuan. Well, sige. O sana, iikay, kid-kid. O sana. Okay raw, happy birthday, Gooey. Thank you, Baba. So, tomorrow pa akong birthday ha, just in case maglibog mo. Sa mga tao nga nakailan ako, ay kabala ka. Oh, ay inurot ang Gordon Blue. Hunya na? Saan na siya, uy? Ano kayo? Ube cake. So, lami rin yung cardinal. Hi, Wilma. Hi, Beshi. Hi, Beshi. Hi, Wilms. And congratulations. Congratulations Daan. and best wishes. Happy na taon. I'm sure busy kayo mo, but sulit lang yan. So, see you on the 28th. Nya, koan. Oh, bitaw. Okay ra kay ko og bring home. Unsa na pag-abli? So, sana ni nako katuig koan. Kay I remember before, napaka mics kay numdum ka nga dito ta magkita sa Cardinal nga coffee shop. Busog na kay ka? Grabe mo kay kagkaon, pacing good. Basta, kuan ba? Sige, inom tubig. Wala na siya pacing, hindi siya kabango pacing. Oy. So, ato lang ni i-flex What a beautiful! Lami bi adjud ilang cakes dito. Ganan ko silang mango o silang chocolate, but wag mo ko katilaw ani. So, Tang tararang tang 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 tang. tada! Chat, chat. Sige, chat ka na imong na. Ang galing-galing na. Tumbling yun. Sa tumbling ka? Six bomb ba? Oh. Ay, bitaw. Sakto. Namtoy nangutana sa mga ang skin. Yusana. Yusan na de. Sakto. Mora na. Wala dyan may ingon koan. Koan man ni siya. Laking Bioderm and Yusana. Bioderm. Ano yung ang Bioderm? Ako, if naalang dyan ko something sa ako ang naong karon, wala man ko'y Kuan makeup. niya. No panic. It's organic materials. Oh, koan. Most of them kay organic lang dyan. Like, mas mo ni ako Maikog magkaon o guba ng cake. Ay nga, nindot magig Picturean sa nina to be kay kanang akong ate kay seryoso ba kayo anayang mga picture. Picturean sana mo guys sa inani man dyan yung Pinoy. Mag-picture sa phone. Order si Tani bro. Mga team meeting bro. Bitaw! Affordable na siya. Kuan eh. 450? 450 ha? Dako kayo. Nyalami, Jude ni siya. Ang comment dyan ta ako orderon ani ang atong Amutan pag yun. chocolate so, mousse. Grabe ka kuan. Be, asa naman tong atong malakas na ano? Thank you. Kalayo mo gamay bigay ngiluhan. Tapos kayo? Taas kayo. Ngiluhan kag taas. Very, very... Wala naman kita ng happy birthday pag picture ni mo. Bitaw, no? Ay, nga na lang eh. Kana... Labi na kay kaon. Kanang, ana lang ta. Kaya basig dili na to mahurot. Mag-plate lang ta? Sige, palikog na ko sa plate. Sorry. Kumana ni, mga tulog. Sakit sa baboy. Live yapon while we sleep. Facebook live. Parang PBB na ba? Mura nag-PBB. Uy. Oy. Sorry naman. Dako ba sa plato? Wala mong kong itaglain dito. May gamay ito kompleto, miss. Para pernalya ito pa. Sige ka na. Ang sa... Kaya basig di na nato mahurot. Busog na. Lusog. Okay. Ako sa dito ko sa Gordon Blue, eh. Tunga ta, ha? Mayroong cake nyo? Nami are? No? Mayroong cake. Oy, Sakto kiniyo, pang birthday gini. birthday na. Happy pa. Ano ba? Murag cake. Cake na yun ba? Ay, murag ice cream.
Murag cake, ang cake. Oy, grabe kalamig sa cake, murag cake. No freeze. Kuan ni siya, mi. Gipalit ni siya, mami. Unya. Oh, di siya kinanglan i-freeze. Stay tuned sa next na mo na segment which is mga tog na mi. Dali. Pero again, remind lang ko, if moabot og 50 nga likes kay ang sunod nga mukbang nga buhaton na mo or at least si Christian Ran ani kay magmukbang challenge siya sa Spaghetti. Jolly Spaghetti. Oh, Jollibee? 50 heart? Oh, 20 lang. Ay, yeah, 50 lang. Gamay raman na. So, if maabot o 50 hearts. Okay. So, Jollibee, if you're watching, open to sponsorship kayo. Ito. Dako lagi kung nagasto ng Jollibee spaghetti. Masad, Jollibee Spaghetti nga family Murag, pan. Ang franchise na Jollibee murag. Diba? Sa akong naamot na. Kada celebration, Kabungbong na siguro Jollibee ako naamot. kada kantahay kanang kapuyon, kanang gikan mangita og kliyente, Jollibee Spaghetti. Mo dyan na kanunay. I think mo ano ni, last na to na mo na kuan na food trip which is ube cake. Napay mga nabiling but amo ni dala sa ilang tita. Don't worry ta. Dala yeah. foods. Mag-order pa sa to dito lang sa Agbenam. Yan na, closing remarks ta. Kuan, wala man di. Ang atong purpose man ta ani kay magstorya ta about personal finance. Madam those, insurance. Ano to siya? Pero Next na pod, kuan na pod, investment. di. Ang ako alang siguro ana nga ngano importante ang mag-start jud ka og dili lang sa insurance lang. Nganong ganahan ngano importante nga mag-start jud ta og look into financial management. Oh, kay Kay di man sa mao man na takakuha. ang number one cause sa poverty sa Philippines. A lack of financial planning. Kay imagine only 1 out of 10 Filipinos and there are 108 Filipinos, so let's say 108 bilang ng 1 million ra ang na financial planning. So ang result is poor financial management, mga lubong sa utang. So, attend financial planning seminars. Daghan kay rong mga financial Daghan kay advisors. free ron, no? Na free ron. Nasa Kay, of course, kay Facebook, quarantine. Facebook events. Daghan kayo. So, you will learn about how to invest. And why is it important? How much you should invest sa para secure ka in the future. And what type of insurance you need. And why you don't need all of the insurance. And also other life skills like goal setting and smart planning. Oh, and how to plan for major expenses sad like buying a house, buying a car, para dili mo magkautang-utang while paying off for mortgages or car repayments. Diba? So, mo to siya. So, stay tuned for more financial planning seminars. Yeah. Of course, di na to kalimtan ang iyang YouTube channel sa Gwen Lazarito YouTube channel, Yes. which is talks about personal finance and living the best life. Yes. So, it's in YouTube. Just search my name. Oh, diba? Gwen Basta YouTube Lazarito. May English ko na siya. Sige, bisaya na ko. Kanang kan. Na siya sa YouTube. I-type lang ni mo Click ang vlogger ko ano ba? Mo click vlogger. Vlogger Kuan kanang and nganong in English na siya kay maglisod medyo ko og Bisaya. Sayon na Bisaya but if unsa na if mag tan-aw ko mag-atubang ko og camera kay murag mo switch jud ang in English no. Oh. But that's Ani it. ana. Royal True Orange, pangpahilis, panghilanat. Di na bugnaw. Wala may Coke. So, Royal True Orange lang gihatag sa ako ni Manong. Pinoy kay ka. Napa jud cake ni Bilin. Oh, pra. Imuha biya na. Thank you. But thank you for watching. Thank you. And we'll see you in the next mukbang if makaabot og 50 hearts. Sa kang Christian nga. Darling balandaan sa isinta na. Pasok na tayo.
Mo ni sekreto sa day sa buffet, guys. Sa kinalasa na ka, dapat mo inom og tubig. Wala ko i-follow na mo nang dali ko nabusog. Cheers. Cheers for being corona-free. Rona-free. Sige, thank you. Bye-bye. Bye! Wow, accord kayo, no? Mag-bye, niya mo off pa din. Ano, hanto manghawa sila tanan. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, 6 people watching.